igsoon! Welcome back to my channel. So kung bago pa ka sa akong channel, please don't forget to like and subscribe. So karon mga igsoon ang atong buhaton mag-harvest ta og prutas nga makaplagan sa palibot sa mua. So tara, bani ko. Mga igsoon natong mabasa sa Genesis chapter 1 verse 11 to 12. Ngayon diha ang Ginoo na moturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios na maayo ang iyang gibuhat. Ang abot na dyan ko dyan. Yan. Thank you Lord. Ay! Sa itong natagat. Na, duharang akong hirap-hirapan. Daka. Ayan. Mama. Lord, ihatag kong mahimayaon sa ubos. Lord. Ang itakmangkod na lalaki, Lord. Patay sa una sa kusupay. Jesus, Lord. Lord. Ay. So, itagak ha. Yodo. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga ug maayong bunga. Mabasa nato sa Mateo chapter 7 verse 17. Mo nga kinahanglan
nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Hinumdumi ang bunga nga maayo. Kinsay ganahan yung sili dira. Maraming sili dito. Yung Cebuano na sili, ito yon. Pero pag sa Waray, yung sili, iba yon. Nanguyot na ning sili namo kay wagid taon maharbe. So maato, daghan kayo bunga. So ang kameraman, kung paliton ni siya, mahal kaayong kilo ani. May himong chili powder, chili flakes. Ang sapay pwede mahimo sa sili. Muna nga, pag naa ka sa province or even wala mo sa province, pwede ra mo magtanom sa kilid sa inyong balay para naamoy mapupo. Ayan. Sabi na nako, mahilig kayo dyan kong spicy. Ibog asayo na hos kadaghan ba. Naghimo dayon og sisig, kinahanglan og sili. Naghimo og spicy chicken. Isag unsang mga recipe nga spicy. Sa una, share lang ko. Pagkabata na ako, mukaon ko aning sili, anhara ko sa punuan. Tapos ako rin ang punito niya. Nanditsugtuon. Pero karon dili na kaya. Mura ko sa una og langgam nga magpatungod ra. Sa mga nga igsuon, hinumduman nato nga ang bunga nga maayo, mao kadtong gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, o pagkamapugnanon sa kaugalingon. So mao ni siya ang mga fruits of the Holy Spirit. So kani ako mga gipanguha nga mga prutas, mao kani ang ato ang makaon physically, apan spiritually, mao kadtong pulong sa Ginoo. Muna nga gipahinumduman ta kanunay na the fruit of the Holy Spirit na atong madawat, mao kanang love, joy, peace, patience, kindness, faithfulness, gentleness, and self-control. Sa mga nga igsuon, sa kinabuhi nato, padayon tang magmapasalamaton sa kung unsang mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato. So learn to appreciate kung unsay mga anaa gihatag sa Ginoo nga anaas palibot.
Kay sometimes busy kay tagtan-aw sa unsay panalangin nga naa sa uban. Apan wala nato makita nga daghan kaayong mga anindot nga mga blessings nga gihatag sa Ginoo. Maong salamat sa inyong pagtan-aw. Hope na amoy nakatunan karon.